Dili gid sayon ang hagit nga among nagian. Bisan pa man di ay nga daghang mga pagsulay nga ning labay namo, wa jud namo damhabang nga hangtod karon naa lang gihapon mi mabuhi lang gihapon ang amo ang livelihood. Ang di gid nako makalimtan sa sukad sa pagtukod sa amo ang asosasyon ang pagdawat gid sa amo ang Seed Capital Fund sa SLP gikan sa DSWD. Nalipay jumitanan ako mga member kay sa katapusan ang among mga plano, among mga gusto nga kuanon sa tindahan is makuan jud na mo ba tungod sa dako sa kwarta 450,000 good ma'am. Kay wa jud mi nagdahom ato ma'am nga kadako sa kantidad anya ang amo ang problema sa una kay ang kapital man plano mi nga magtukod mig tindahan kaugalingon sa namo nga kwarta. So nagaput up mi kada usa nga member nya sa kalit lang atong pag human na mag-organize nabarog jud ang amo ang general merchandise sa wala damha ning pagkuan nang ning sulod ang pandemic. Community quarantine is hereby imposed in the entire of Metro Manila. Nagproblema mi atong higayon na kay basin isira ang tindahan di nami ma-operate. So may gani kay naga-schedule na pod ang mayor. Pwede day mo operate ang tindahan gikan sa 7 AM to 2 PM. Sunod sa sa protocol ato ma'am. Dili ang limit ato sa customer dito siya pwede mo sulod sa tindahan niya nagamas kinahanglan magamas niya ang kwarta namo dili hikapon to siya ma'am so padayon ang operational sa tindahan so moable mi ato 7 AM then mo sira og 2 PM nalipas sad mi atong higayon na ma'am kay imbes dako sad mi og kita ato naabot ko to og milyon among halin ato ma'am kay tungod ato higayon na nga imbes ang mangumpra dinhi nga mga silingan namo matug mantalongon sa di na sila molahos og mantalongon ana na sa amoa kay usa sad ato nga di pwede maglakaw-lakaw magsori-sori ang mga kanang membro sa panimalay usa ra gid ang pwede mo gawas ato. After sa pandemic hinahinay na kami nakabangon sa amo ang kanang asosasyon nya lain na sa pagsulay nga ning abot sa amo ang kanang asosasyon. Ngay abot na po ang bagyong Odette. Goal kayo mi ato kay na daghan na damage sa amo ang tinda sa tindahan nga damage dagko kayo mig damage sa ato sa tindahan namo. Pertigid ma'am damage kay among tindahan. Naukab ang atop namo ang mga bugas, lalog, nangahumod ma'am. Na kuan mi nga ala unsaon naman lang ani uy nganong perti nag-uol gid mi ato ma'am asta akong mga kauban pero ang walang gid mi ato ang among gibuhat ato ang mga nahubod nga bugas among gibahin-bahin ma'am among gi kanang ang uban among nay mga customer nga among gihatagan katong mga lalog sa kanang manok nya padayon lang gihapon mi ato bisan ato naningkamot lang mi gihapon nga hinahinay nga makabangon ang among asosasyon kauban sa among 15 ka membro sa grupo kaloy sa Ginoo na hinahinay ra mig bangon unya kanang nakatukod pud mi og lain nga branch dinhi sa sentral sa Ubo. Dako kay natabang nako ang kanang among programa sa SLP kay tungod kay naka-apil ako og training sa dito sa kanang accounting sa dito sa syudad. Nakatabang dito nako nga kanang wa ko magdahom nga makaya day nako na day ko makatunan ba nga kuan pinaagi sa training. Pasalamat ko nga kanang ako mo gipadala didto. Sa una sa dili pa ko member aning SLP mag-uuma ra gid ko. Ang amohang kita, sulod sa 3 ka bulan, kulang ra sa pagpadala sa ako ang mga estudyante. Then, karon nga na-apil na ko sa SLP, nakadugang ang akong bahin sa akong pagpadala. Tungod din sa panahon sa profit sharing, ako dugang-dugang sa ako ang gamay nga tindahan. Dayon, ang uban,
tabang sad sa panginhanglan sa akong eskwela kaniadto. Tungod sa amo ang mga pagsulay nga nagian, so mao to ang motivation nga dili gid mi mo honong ug nga padayon ra gid ang amo ang pagbalambo ilabi na sa mga sa LGU nga naghatag namo og kanang technical assistance ug labaw na gyud sa DSWD sa SLP nga ang dako nga kantidad jud nga amo ang nadawat nga mas mapalago pa gid namo pag-ayo ug nga mapadak-an pa gid namo kay daghan pa jud mig mga plano ma'am. Puhon-puhon.